Philippians chapter 4. Open your Bible to the book of Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 verse 13 down to verse 20. Philippians chapter 4. Say ba, wala na? Philippians chapter 4. Verse 13 down to verse 20. Okay. I read verse 13, kamo sa verse 14, and then sa verse 20, atong pagadunganan. Okay, nagayon ang pulong sa Ginoo. Sa Filipos 4:13, ako makahimo sa tanang mga budang, pinaagi ni Kristo na nagapaligon karako. Karon kamong mga taga Filipos na sayo dusab nga sa silugdan sa maayong balita sa diha nga kumibiya gikan sa Macedonia, walay iglesia nga nakigambit kanako mahitungod sa paghatag o pagdawat gawas kaninyo lamang. Dili tumod niya ako nagtinguha o usa kagasa, apan ako nagtinguha o bunga nga mahimong mudagaya nganha sa inyong kabahin. Kaya ako nalang ayam po na pangasin Aban ang akong Diyos, mutagbo sa tanan ninyong panginahanglan, sumala ngadto sa iyang mga bahandi diha sa himaya pinaagi ni Kristo Jesus. Verse 20, atong pagadunganan. Karoon ngadto sa Diyos kung atong amahan, manaakupaya, hangtod sa kahangturan. Amen. We can make it. Mahimo na to. Ha? Mahimo na to. Let's pray. Dalay ko ng pagkagawang mga Diyos din nga kabuntagod. Salamat. Salamat sa inyong kayo. Salamat, Ginoo, na ikaw nagpanalipod ka na mo. Labi na, ikan sa among panimalay, paingon nga rin sa inyong iglesia. Daghan kayong salamat, Diyos. Kapadayon ka nga nagatagbo sa among mga panginahang lanon, matagad lang. Palayon ka, nagpanalipod ka na mo. Sa adlaw-adlaw na mo kapag kinabuhin. Ako magampo, Ginoo, dili nga kabuntagon, na ikaw magagiya ka na mo, maghatag ka na mo, kaala, magalamdan sa among alimpatakan. Pinagi sa mga puno. Badlo nga kami, Ginoo. Kunangay kami nga badlo mo, pinagi sa mga puno. May-may kami. Pahimangnoy kami. Tungkol kay wala, may mahimo, Ginoo, kung wala ikaw. Kanimo lamang, among itugyan ng tanan, dumugog himaya diha sa iyong ngalan sa imong bugtong anak na mao sa Ginoo Hesus Kristo. Amen. Pag-alingko. We can make it. Yeah? Wala na minaw ko sa Sunday school nung iksawa ni Kumura na mag-arias raman nila. Ato na lang yung humlon. Ha? Yeah? Okay, the Bible says, mga igsoon, nagayin ko ng bulong sa Diyos. Ako makahimo sa tanang mga butang, pinaagi ni Kristo na nagapaligon ka na to. Ha? Mahimo na to, mga igsoon. Mahimo na to, dili tungod kay manggialamon ta. Mahimo na to, dili tungod kay maayo ta, makamauta. Mahimo na to, dili tungod kay ha? Naatay abilidad. Mahimo na to, tungod kang Kristo Jesus na nagapaligon ka na. Ha? Dili ba yung lalim ang kinabuhin Kristohanon, mga Edson? Kung siguro, di pa lang ta Kristohanon, ito to. Kung sa kaya akong kinabuhin, karon. Ha? Walang perfectong kinabuhin, mga Edson. Ha? Patagusan na to. Nagkatubang tao mga problema. Wala siguro nato dinhi nga wa adoy problema. Ha?
kitang tanan. Lain-lain lang ta og problema nga giato bang pero kung atong subayo may sa problema ra gyapon oi. Naay mga kauban nato diri nga na problema kay sobra ra ka gwapo. Problema ba yan? Oh, ikaw kuno i-stop ka. Eh, sobra ra jud ka gwapo. Problema. Ya feeling ra diay. Ha? Para igsoon, lain-lain tao problema nga giato ba. Pero pasalamat ta may igsoon na despite ni ana bisan pa man ni ana ang mga problema may igsoon, apan pabilin na nga nangalagad sa Ginoo tungod kay Kristo Jesus. Kaya kung kita lang siguro pagbuton may igsoon, wala na ay. Wala na ta, di na ta makita ang simbahan. Ha? Wala na. Kung kita lang, sa itong kagalingan. No? Pero sa pagpangalagad sa Ginoo may sundili kita. Ayaw tanawa ang imong kagalingon, kundi tanawa si Kristo Jesus. Amen. E kung imong tanawa ang imong kagalingon, baby. Itanaw pa lang imong imong naong sasamin, ma-discourage na kayo. Diba? Ayaw tanawa. Samot na siguro ng naastapad din mo. Ma-discourage na din mo. Ayaw lang yung tanawa. Ayaw lang yung ang atong tanawon si Kristo. Okay? We can make it through Christ. We strengthen it, guys. And strengthen it us. Mahimo nato diha kang Kristo nga nagpalig-on ka na to. Tulog ka butang. Hindi ka butang. Una, we can strengthen our faith through Christ. Mapalig-on nato ang atong pagtuo na tungod kang Kristo. Diha kang Kristo. Ha? Kung mag-isot ang pagtuo mga igsoon, ha? Ambot lang ka ha kung ma-apply pa ba nato ang pagtuo karong panahon na. Ambot lang ka ha kung naa pa ba tayong pagtuo karong panahon na. Ambot lang ka ha dako pa ba ang atong pagtuo. Ha? Kinsa pa man ha nato ang nagkinabuhi, hindi pinaagi sa pagtuo. Ha? Nangabudlay na ganita og tudo. Gahago na ganita og taman. Ngano man, wala na ta nagkinabuhi sa pagtuo. No? Wala na nato ang word niya by faith. No? By words na ta. Talawa na. Tudo-tudo na. Halos wala na lang tayong pahulay. Ha? Kaya kung kita nagkinabuhi pa ta sa pagtuo, uy, doon na tayo time to relax. Oh. Nga naman, hindi man ka bubuton sa Diyos mga igsoon nga paghagot ng tuyo. Hindi man ka bubuton sa Diyos mga igsoon nga stress na ito ang atong kaugalingon. No, para lang ta makakaon, para lang maprovide na itong panginangan. Hindi na ka bubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon, ha? Magbaton kang pagtuo diya ka niya. Kung sa ligi na siya mo tagpo sa iyong Panginoon. We can strengthen our faith through Christ. Faith that saves us. Na? Pagtuong kamoy na nilungdan na nakabaton taong kaluwasan. 1 Peter chapter 1 verse 9. Ha? Unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 9. Nagayon rin may iso on 1 Peter chapter 1 verse 9. Nagayon ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga nagadawat sa sangputanan sa inyong pagtuo bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Ano na? No, pagtuo. No, Romans chapter 1 Peter chapter 1 verse 9 and then doksyo na sa verse 21. Nagayon ang pulong sa Ginoo. Kinsa pinaagi kaniya nagtuo sa Dios nga mibanhaw kaniya gikan sa mga patay og mihatag kaniya og himaya arang inyong pagtuo og paglaom maanaa sa Dios. Ha? Pagtuo nga nakaluwas ka nato Romans chapter 10. Romans chapter 10. Ali, mga igsoon ang tinguha ng verse 1. Mga igsoon
ang tinguha sa akong kasing-kasing o pagampo sa Dios alang sa Israel, mao nga sila punta mga luwas. Kaya ako nagpamatuod may tungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios apan dili sumala sa kaibalo. Kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Dios o nga nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Wala pailalom sa ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Ako ni Maigson, dili kita ang magmatarong sa itong kaugalingon. Kay una sa kanan, ingon ang Bible, Maigson, ha? Sumala sa naisulat, wala matarong, wala bisan-bisan. Dili kita. Ha? Ingon ang Roma 3:23, Maigson, ha? Sanglit na kasalaan tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. Nakasala ang tanan. So kinsa man ta atubangan sa Ginoo? Dili ta matarong atubangan sa Ginoo. Pero ang Dios nato Maigson matarong o kita magpailalom sa pagkamatarong sa Dios aron kita mahimong matarong. Ha? Dili kita ang nagmatarong sa atong kaugalingon kundi ang Dios mismo may nagpakamatarong sa atoa. Ha? Padayon ta dagayon ang pulong sa Ginoo. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa mag-usa nga nagatuo. Kay si Moses nagahulagway sa pagkamatarong nga iya sa balaod nga ang tao nga nagabuhat ni adtong mga butanga magkinabuhi pinaagi kanila. Apan pagkamatarong nga iya sa pagtuo nagasulti sa ingon ni ini nga bahagi ayaw pagingon diha si mong kasing-kasing kinsa ang musaka ngadto sa langit nga sa ato pa sa pagdala ni Kristo paubos gikan sa itaas. Sini o kinsa ang manaog ngadto sa kailanman nga sa ato pa sa pagdala ni Kristo pag-usab gikan sa mga bangay. Apan unsa ang ginaingon ni ini? Ang pulong haduol kanimo bisan diha sa imong baba o diha sa imong kasing-kasing nga mao ang pulong sa pagtuo nga among giwani. Nga kun imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus o mga tuod sa imong kasing-kasing nga ang Dios ni banhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong o pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. Kay ang kasulatan nagaingon si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili maulaw. Kay walay kalainan tali sa Hudiyo o sa Grigo. Ang mao para nga Ginoo ibabaw sa tanan adunahan ngadto sa tanan nga nagatawag ngadto kaniya. Kay si bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas nanunsa man nila sa pagtawag nganha kaniya kang kinsa sila wala mituo o unsao nila sa pagtuo diha kaniya may tumod sa kang kinsa sila wala nakadungog o unsao nila pagkadungog kun walay magawali o unsao nila pagwali gawas kun sila ipadala ingon sa misulat pagkamatahom sa mga tiil nila nga nagwali sa mayong balita sa kalinaw o nagdala sa malipayon ng mga balita sa maayong mga butang apan dili tanan kanila mituman sa mayong balita kay si Isayas nagaingon Ginoo kinsa man ang mituo sa among taho busa ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpaminaw o pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Dios. Kanawala faith coming by hearing and hearing by the word. Na? Matun pa ni Isaiah, Lord, who shall believe our report? Kinsa man ang magtuo na mo? Ha? Nga naman, kaya ang pagtuo nagsugod sa pagpamit. Ha? Faith coming by hearing, hearing by the word. Faith that saves. Ha? Pero mga Iksawan, we need to be careful doon yung nanggawas karong mas ni worse pa yun. Ha? Ha? Kaniyan to ang issue one book lang. Karon one book mixed with ha? Calvinism, extreme Calvinist. And back some of our batch. Wala na namang ibang, ano, wala na namang i-add sa Mount GC. Kay dili na mo taga-higayon na ma taga-anong platform
na din adto nila isangya o mga sayo ng mga doktrina. Dili na itong disuruan ang atong kaugalingo. Kung mag-hisgot ang kaluwasan, mag-hisgot at a simple way na kaluwasan. Ikaw ang Bible mention, faith, coming by hearing, and hearing by the word. Yan ang Bible mention. Ikaw na rin. And how shall they preach? Verse 13. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how? And shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. But they have not all obeyed the gospel. For Isaiah said, Lord, who hath believed our report? So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ano ba na? Tuli mo talawang mga ikson. Kung mag-hisgot ang daluwasan, wala na ilaing gustos manungos. Ang tuwa. Nanong lisod disulon, manimo ang sayo. Ano ba, hindi na mo ito ang sinner's prayer. Kaya kung mo sinner's prayer mo no, is works na puno na. Works na puno. Ang man, mingon nga, dili na kinahanglan niya, mo pa ka nga, imong gi-accept. Kay kung gi-accept ko na imo works na puno na. Nga katunlo ko sila, na si Jesus Christ kuno, ni adto sa impyerno, tinuod na, 3 days. Pero dili lang kay kana lang ang ilang itundo kung dili nagpasunog pa yung guno sa impyerno. Para kita ko no dili na masunog sa impyerno. And then matod pa nila, they are the missionaries to the Baptist. They are the missionaries to the Baptist. Then for how many years they've been in a Baptist church? Ako ba? Dana sila sa Baptist 20 years, 25 years, karon pa daw sila naluwas. At iyaw. Kanya, inigabot sa panahon, nga na po ilahin kalit, mutukar, mutong nga na po. Nanagod na po. Dili man sa iyo, mas kundiyos kayo ta. Kayo pa ng Bible, study to show approve unto God, the word man that needed not to be ashamed. Tingnan na Bible. Let's study the Bible. Dili na sa iyo. Ang sa iyo diha mo inson wa ka kabantay na impluwensyahan na ka og sa iyo mo ito na. Matod pa sa akong mga batch ganda. Samo kay gabi igod. Sige lang tingo. Buka ang tayo. Alas lang. Na pagbantay ko nga di mo mahilan. Ano ko may kumakuha di mo mahilan. Eh, bisa pag i-explain nila na ako. Sabon-sawa nila i-explain, di magkakong kong kasabot. Ay, ikaw, kumailan. Di magkakong kasabot. In a simple way, mga ikson, we can strengthen our faith. Faith that saved us. Faith that secured us. In John chapter 3, verse 15 to 16, in the Bible mention, John, secured us. John chapter 3, verse 15 and 16. In the Bible mention, iftil aron si bisan kinsa nga nagatuod diha kaniya dili gayon malaglag apan aduna nay kinabuhi dayon. 16 kay ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang buktong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuod diha kaniya dili gayon malaglag apan aduna may kinabuhi walay katapusan. Juan Gis by 5:30. Juan Gis by 5:30. John 10:25-30. Ima ng pulong sa ino, mga iso, Jesus, mitubag kanila, ako nagasulti ka ninyo, kamuwalam ito. Ang mga buhat nga ako nang nahimo diha sa ngalan sa akong aman, sila nagpamatuod, may tungod ka na ako. Apan kamuwala, nagatuod tungod kay kamu, dili akong mga karniro.
ingon sa akong gisulti nganha kaninyo ang ako makangiro na minaw sa akong tingog, o ako nakaila kanila, o sila nagsunod kanako, o ako nagahatag ngadto kanila, o kinabuhin dayon, o sila dili gayon malaglag. Ni adunay tao nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Ang akong amahan nga mihatag kanila kanako mas dako kaysa tanan. O walay tao nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Ako o ang akong amahan usara. Kanawa na! No man can pluck them out of my Father's hand. Ingon si Jesus Christ mga igsoon, walay si bisan kinsa. So nagpasabot ka na, walay makawala sa imong kaluwasan. Walay makaagaw sa imong kaluwasan. One saved, always saved. Amen. We believe in OSAS mga igsoon. One saved, always saved. Huh? Ano kami na issue mga igsoon about sa 10 virgins? Did you read it? No? Sa 10 virgins? No? Katong lima ka virgin mga igsoon nga nakasulod. Ang lima, yung tawag ko na mga backslider ko na to. Lima niya. Katong mga lima ka backslider, dili, luwas. Pag-ikot ni ka backslider, luwas ka nga ni Bia, ni kalikod. No? Believer, eh, di ba sa kebalo man siya niya, di ba slide lang? Di ba? So, di ba sabot luwas? Di ba? Tama, di ba slider na din luwas? Masin, ikaw, kumani mo. Di ba? Niya ang hisgutan kasal. Hindi natin kita mo, marriage suffer of the lamb. Waiting for the bride, waiting for the groom. Yeah. Oh. Yan ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Wala yung pakaagaw. Huh? You need the Holy Spirit to guide you, to interpret the Word of God. Because the mystery of the Bible may be. Grabe ka misteryoso ang pulong sa Ginoo. Kunya kung napagsabot nimo sa pag-imong gibasa mga igsoon, ha? Pinaagi lamang sa imuhang kaugalingong panabot. It is, you cannot understand the deep word meaning sa pulong sa Ginoo. No, dapat dig. Ha? Naginaingon nila mga igsoon, dig down deep. Ha? When you study the Word of God, dig down deep. Ha? Ingon ang Bible mga igsoon, ako nagasulti kaninyo kamuwala nito. Ang mga buhat nga ako nang ginahimo diha sa ngalan sa mga man sila nagapamatuod na tingog kanako. Apan kamuwala nagatuod tungod kay kamu dili akong mga karniro ingon sa akong gisulti nga na kaninyo. Ang akong mga karniro na minaw sa akong tingog o ako nakaila kanila o sila nagasunod kanako. O ako naghatag nga to kanila o kinabuhin dayon o sila dili gayon malaglag. Ni adunay tao nga makaagaw pa nila gikan sa akong kamo. Ha? Faith that secured us. Pagtuo mga igsoon nga nag-secured ka na to. That time will come. The rapture come mga igsoon. Mubiya taning kalimutana. Kining kalimutana pagalaglagon sa Dios. Ang pasalamat mga igsoon nakaambon ng kaluwasan. We are secured in the hand of God. Amen. Karon, grabe na ang krasya karon. Nagpalikad na. China po? Tara, wala. Apit na mabalik ang Ginoo mga ito. Ako ginom naman, apit na mabalik ang Ginoo. So kung apit na ang pagbalik sa Ginoo, let us believe. And thank God, we have faith to our Lord Jesus Christ. Faith that saves us. Faith that secures us. Faith that sustains us. Philippians chapter 4 verse 19, but my God shall supply all you need according to his riches in glory in Christ Jesus. Walay lain nakasustain ka na to. Ano hangtod garon? Naapaka. Ano hangtod garon? Nakalagad pa ka sa nila. Ano hangtod garon? Nagkaon pa ka. Ano hangtod garon? Nagginhawa pa ka. Ano hangtod garon? Nagkinabuhi pa ka. Nagindot. Tungod ka na kay ang Ginoo nag-sustain kanimo. Kung nasustainihan ang atong Panginang Lanon sa Ginoo,
tungod sa itong pagtuo diya kang Kristo Jesus. Magkuha na tayong faith sa Ginoong Maysura. Wala na. Ha? We can strengthen our faith through Christ. Ikaw na mention, we can strengthen our focus through Christ. Focus. Anong kalibutan na mga Iksyon? Daghan ngayon, lipat-lipat. Ato ginungguman. Trabahante, huwag ka kabalo, lipat-lipat lang ka sa yawa. Para dili mawala, para mawala ang imong focus sa mga pagpangalagad sa Ginoon. Ha? Ayaw kong gansa. Ayaw kong gansa. Oh, divert na gani na ang imuhang mga priorities. Ha? Nawala na gani ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ha? Na, wala na ka sa focus. Inunami mga Igsoon. Ha? Atong ibutang sa tungunang una, ang atong focus dapat sa Ginoo lang. Kung wala na gani ang Ginoo sa imuhang focus mga Igsoon, kuyaw na. Ha? Ang imong focus, trabaho na. Ang imong focus, ang imong ng karir, ang imong focus, ha? How to gain more income, ha? Listen to that. Wala na ka sa focus, mga Igsoon. You are out of focus anyway. Ha? We can strengthen our focus through Christ, focus to the Savior. Ha? Matthew chapter 14, verse 23, to 33. This is the story of Peter, mga Igsoon. Matthew 14. Yan ang Bible, mga Igsoon. Huwag siya mikuha sa kupa. Sorry. Matthew 14. Og sa diha nga siya nakapalakaw na sa mga panon, siya mitungas ngadto sa usa ka bukid palayo aron sa pag-ampo. Og sa diha nga ang kagabion miabot siya didto nang inusara apan ang sakyanan at tuwa na sa karon sa kaliwala sa dagat gituya-tuya sa mga balon kay ang hangin sungsungon. Og sa ikaapat nga pagtukaw sa kagabion, si Jesus miadto ngadto kanila nga nagalakaw ibabaw sa dagat. Og sa diha nga ang mga tinun-a nakakita kaniya nga nagalakaw ibabaw sa dagat, sila nagubot nga nagaingon, kini usa ka espiritu. Og sila misinggit tungod sa kahadlok. Apan diha si Jesus bisulti ngadto kanila nga nagaingon, pagmalipayon ako kini, ayaw kalisan. Og si Pedro mitubag kaniya og mingon, Ginoo, kun ikaw kana, dapita ako pag anha kanimo ibabaw sa tubig. Og siya mingon, dali ngari. Og sa diha nga si Pedro nakakanaog gikan sa sakayan, siya milakaw ibabaw sa tubig aron pag-adto ni Jesus. Apan sa diha nga siya nakakita sa hangin nga nagahuros, siya nalisang og nagasugod sa pagkaunlog. Siya misinggit nga ngayon, Ginoo, luwasa ako. Og diha si Jesus bituyhod sa iyahang kamot og misakmit kaniya mingon, ngadto kaniya, o ikaw nga dyutay og pagtuo, ngadto ba nga ikaw nagaduha-duha? Tawa. Ha? Si Jesus Christ, galakaw. Si Pedro Maigson, pagkakita, si Makara. Ha? Naglakaw si Jesus Christ sa tubig. Nagubot ang mga disciples. Ha? Naapunoy umo. It's a spirit. Ingon si Jesus Christ. Ha? Ako kini. Pagkadumog ni Pedro, uy, si Jesus. Lord, palakta po mo. Ha? Kaya na may tawag yun nga. Kung sa'yo naasa uban, dapat naapod siya. Ay, yung tawag ginana yun. Ay, yung tawag nga na, sinasinahon ba? Ay, yun na. Di ba? Kaya mo si Kristo na eh. Ay, lakaw siya. Kung sa'yo nakita niya ang hangin, o bawon mga Igsoon, hinahinay siya doon yun. At ang ginunduman, mga Igsoon, kung ang iyahang tutok na alam kang ginunduman sa Kristo, mga Igsoon. Ha? Kung nagatutok lang siya kang ginunduman sa Kristo, mga Igsoon, di kita nakakita sa bawat. Ha? Nang nakakita mo siya sa bawat, doon pinilingi siya. Ha? Ayaw paglingi.
bisag unsay may tabo ang ginabuhi ang mga igsoon sa imong ginabuhi isip Kristohanon ayaw jud paglimit ta ayaw daron unsa may imong lingion ta unsa pa may imong gitawilihan sa likod ang imong pas ta makaingon pa ba ka? Ha? How I wish kung nabalik ko sa kanianto? Ha? Nindot ba ang iyong kinabuhi kanianto? Kumpara na karoon? Nindot ba ang iyong kinabuhi kanianto na nagumon ka sa bisyo? Nindot ba ang iyong kinabuhi kanianto na nagyanang ka sa sala? Nindot ba ang iyong kinabuhi kanianto na wala pa kay Kristo sa iyong kinabuhi? Nindot ba ang iyong kinabuhi kanianto? Nganong lingion mang yun? Nganong balik-balikon mang yun? Ito makapadayon mga igsoon kung di mong walaon ang imong pagtutok di ang Kristo. Kaya musugot kang sa dili mga igsoon aning kalibutan na daghang mga balod o makusog na hangin niyang magulos na diin makapawala sa itong focus. Usahay ang inungtan mulingit ha? Garambo. Iban tayo mo? Parang nilingit mo siya. Gusto niyang ipakita sa iyong kauban niya nakalakaw siya. Gusto niyang tanawin mo siya reaction sa iyong kauban niya siya nakalakaw. Diba? Eh, parang nilingit pa siya. Garap ko. Maamot na gani ka sa iyong nahumutangan na gani ka sa pedestal. Ayaw pagpasigarbo sa inyong pagalino. Tinong dumi maikso na abot ka sa inyong naimutang na dilip tungod nino kung dilip tungod sa Diyos. Ha? Kasi, grabe itong garbo, no? Mga nag-hinsa, no? Ha? Mga nag-hinsa. At ang inyong duman, maikso on. Ngayon kalibutan na, wala ka kabangan sa iyo. Ano ang palingit kung ito? Huh? Kung si Peter mga igsuot ang iyong focus dito lang kay Jesus Christ. Huh? Ayaw wala ang imong focus sa itong maliluwas. Tinagdami mga igsuot na luwas ka pinagi sa pagtuloy. Ang kaluwasan nga itong naangkod, hatag, digikan sa Diyos, gasa ni sa Diyos, buktong kang ginong Isu Kristo lamang kita magatuto. Huh? Doon ay tulong ang kahoy mo ito. This is a story mo ito. Sa usang kalasang, sa usang kalaku kalasang, doon ay tulong kagagamit mo yung mga kahoy. And then, yung istoryahanay silang dulo, kung sa ilang mga pangandoy, inigdan ko nila. Tingnan ako sa nakahoy na iksoon, ang naasaya ang right side, ang kahoy na nasa right side, ingon siya, inigdan ako na ako, gusto ko na mahimo kong kanang jewelry box, treasure chest, ha? Gusto ko nga butangan ko mga mamahalo, mahalon ng mga bato, mga gold, mga jewel, mga diamonds. Muna akong gusto kung ikadako na ko. Then ang tumatunga may sulingan siya, ako, ikadako na ko, gusto ko nga mahimo kong humuon ko nilang mahalon na barko, luxury vessel. Na ang musakay na ko, mga hari, mga reyna, mga adunahan sa tibuok kalibutan. O kang ikatulo, may iso niya nasa left side din siya. Ako, simple lang akong pangandoy. Ha? Gusto ko na ako ang pinakataas na kahoy. Na ang tanang tao, mutanaw ka na ko. Umuday ka na. Mututok ka na ko.
naglabay ang natuigan mga igsoon, yabot ang panahon na doon ay mga loggers na nangadto sa maong mga parts. Da? Unang giputol ang nasa right side. Ingon na yun ang katong nasa right side. Kidding! Matuma na dyan ako ang akong pangandoy. Nga mahimo kong usa ka treasure chest. Masunla na dyan ko mga mahalong bato, mga diamond, mga mahalon, nga mga jewelry. Mga yaman sa tibuok kalibutan. Sunod niya giputol mo isa na katong sa tuma. Hindi kini! Yes! Matuma na din ako akong mangandoy na mahimo kong usa ka mahalon nga barko. Nga walay-laing mo sakay ang mga hari, mga reyna, mga adunahan sa tibuok kalibutan. Ang to lang ikatulong ay son, luoy kayo siya. Kaya iyang pangandoy mga igsoon, yung mahimong siyang pinakamataas, pinakataas. Kung ang tanang tao, mo tanaw na niya, buhangan. Kaya iputol mo siya. Then, ibutang lang sila dito sa lumber yard. Pagbutang sa lumber yard, yun na yung ang naadoy sa right side siya. Uy, abi ba na ako, umatoma na nga akong pangandoy? Nakatambak raman ko din. Maupod ang kubinto sa ikaduha. Maupod sa ikaduha. Nang labay ang pinakatuhin mga igso, nang labay ang pinakatuhin. Ang talagatong kahoy sa right side, di kuha siya. Gihimo siyang box. Gidala siya dito sa sibsibana. Gibutangan siya ang dadami. Gihimo siyang pakananan sa mga hayop, mga ito, sa mga animals. Kalingo-lingo sa wabid na tuma na lakot pa. Then ang ikatulay kaduha, mga igsoon, dikuha siya. Gihimo siyang bangka. Ha? And then, gibutang siya dito sa dagat. Gihimo siyang sakayan sa mga mangingisda. Lingo-lingo siya. Kung saan pagtuman sa akong pangando yan. Ha? Baka nang ikatulong ang kahoy, nakatampak lang dito. Ilabay ang pilakatuhin mo yung soon. Ang katong box dito ng himong butanganan sa pagkaon sa kadlaw ni Ana di butangan o glamping. Ganda'y bata, hindi butang. Kung natuman niya niyang pangandoy, nausa ka mahalon na bato ang mahimutang sila. Kung ang bata mo si Jesus Christ. Kung ang katong ikaduang kahoy, ginihimong sa kaya sa mangingis ka. Ha? Naingon si Jesus Christ. Pwede ba mo sa kaya? Huwag ang maong sakayan. Kung maong kahoy, natuma na yung pangando. Na mahimo siyang sakyan sa mga hari. Kumpa, di nila ka basta hari ang sakay kanila. King of Kings and the Lord of Kings. Thank you, Jesus Christ. Kung sakalit na maigsoon, ang sarakarpintero ni Kuha sa katulong kahoy dito sa Lampuyo. Idoktor igatas ang doon ipatindo ganoon ay tao hindi ko na tumal ang labangan ng pangang tao mukhangan ko ihimbo siya ng cross at ihimbaan human sex sometimes kung isa makainom pa. Thank you.
dili nimo akong plano. Dili nimo akong gusto. Nga naman, kada dili na dili ta kauyon sa proseso nga gihimok sa Dios para makapon ang atong Panginoon. But at the end, always remember. Kung ikaw nagtuman lang ka, nagsunod lang ka, ilas ka po po sa Diyos. Ang pangandun, ihatan sa Diyos. Amen. Focus. Ikanwa. Focus to the Savior. Focus to the Scripture. Ha? Second Timothy chapter 3 verse 16, study to show yourself approved to God, the work of the unit and the mission. First Timothy 3:16, all scripture is given by the inspiration of God, and it is profitable for that and for it for correction. Second Timothy, read the Bible. Second Timothy 3. Ya po lang sa Gino. Tibuok ang kasulatan, gihatag pinagi sa inspirasyon sa Diyos. O mapuslanon, alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtuloid, alang sa pagpahimanggo, diha sa pagkamataan. Ha? Let's all focus on Scripture. Dapat ang atong focus na sa pulong sa Diyos. Ngayon, mo niya itong gahay. Mo niya mabadlong na ito. The reason why ganun ang kinabuhi itang matarong, dinit tungod sa itong kagalingon, mga iksoon niya panabot, kung dinit tungod sa pulong sa Diyos. Na may mabadlong ka na ito, na may mabgiya ka na ito. Ang pulong sa Diyos. Ha? Sakit pa lang dungon, mga iksoon. Memorize na ito ang tanan na mga gipanulat sa mga libro. Pero ang pulong sa Diyos at ang ipanapin. Tagaan at ang importansya ang mga libro nga sinulat sa mga tao. Ha? Ibao di giya daw. Muli ang ibuhato na ito. Kung saan ang pagkinabuhi, aning kalabutan? Pero ang pulong sa Ginoo, ipanapin lang natin. Huwag mo kalbalo? And this is the books of all books. Huh? Dili man sa iyo, pangigsoon, mabasa ka ang mga libro ng mga sinulat sa tao, mga igsoon, para makakon ka. Pero una ka sa ang pulong sa Diyos. Kaya once na mauna niyo ang pulong sa Diyos, wala na ka na kinahanglan ng libro. Ang idea sa mga pagkilabuhin ang kalibutan ay ang pulong sa Diyos from Lepos ng Kalos. Ha? Focus on Scripture. And then focus on the spiritual things. Colossians chapter 3 verse 2. Ha? Colossians chapter 3 verse 2. Yung Bible. Ano ba ko Colossians chapter 3? Colossians 3:2. Naging ngayon, itumong. Itumong ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas. Dilit sa mga butang sa yuta. Set your affections on things above, not on things on earth. Ha? Our focus in on spiritual things. Mga espirituhanon ng mga butang na makalikon sa atong espiritu. Dili ka ng mga butang, mga isoon, na makadaot, makalaglag, makahuloy sa atong espirituhanon ginabuhi. Romans chapter 8, kapitul Bible, the book of Romans chapter 8. Romans chapter 8. Ingon din may isoon, therefore is there. Busa karon wala na ipagkahinukman sa sinot, ngayon kaniya. Nga na ni Kristo Isus. Kinsa wala naglakaw sunod sa unod. Apan sunod sa Espiritu. Kaya ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi diha. Ni Kristo Isus nakahimo na kanako ang agawasin ng gikan sa balaod sa sala o kamatayon. Kaya unsa ang dili mahimo sa balaod diha na kini maluya tungod sa unod. Ang Diyos na nagapadala sa iyang kagalingon na anak diha sa pag kasama sa masalanon na unod o tungod sa sala. Mihukom sa silot sa sala diha sa Lord. Aron ang pagkamatarong sa balaod, matuman, dinhi ka na to,
kinsa wala naglakaw, sunod sa unod, apan sunod sa Espiritu. Kay sila nga nagasunod sa unod, nagaw na huna sa mga butang na iya sa unod. Apan sila nga nagasunod sa Espiritu, sa mga butang na iya sa Espiritu. Kaya ang pagkaunod nun, sa unahuna, kamatayon, apan ang pagka-espirituhanon sa unahuna, kinabuhi o kalinaw. Tungod kay ang mga unod, nga panghuna-huna, pagkikaway batik sa Diyos, kay kinidili ilalong sa balaod sa Diyos. Ugkon si Kristo. Asa na na? 9. Apan kamu wala diya sa unod. Apan anaa sa Espiritu kung mao. Man nga ang Espiritu sa Diyos nagpuyo diya kaninyo. Karon doon na doon ay tao nga wala nagbaton sa Espiritu ni Kristo siya dili iya. Ugkon si Kristo anaa kaninyo ang lawas patay tungod sa sala. Apan ang Espiritu buhi tungod sa pagkamakaron. Apan kung ang Espiritu niya nga mibanhaw ni Jesus gikan sa mga patay, nagpuyo diya kaninyo siya nga mibanhaw ni Kristo gikan sa mga patay, mubuhi usab sa inyong mga kamatayon ng mga lawas pinaagi sa iyong Espiritu nga nagpuyo diya kaninyo. Busa mga igsuon kita, mga utangan, dili ngadto sa unod. Aron sa pagkinabuhi sa unod, kay kung kamu nagkinabuhi sa unod, kamu mamatay, apan kung kamu pinaagi sa Espiritu, nagpatay sa mga buhat sa lawas, kamu mabuhi. Kay ngon, sa kadaghan sa mga gigiyahan sa Espiritu sa Diyos, sila ang mga anak sa Diyos. Kay kamo wala nagapagdawat sa Espiritu sa pagkaulipon, pag-usap aron mahadlok apan kamo nagapagdawat sa Espiritu sa pagkasinanggog na pinaagi nini kita nagatuwaw. Aba, amahan, ang Espiritu mismo nagapamatood o bansayin atong Espiritu na kita mo ang mga anak sa Diyos o kung mga anak ng mga manununod sa Diyos o mga isig ka manununod uban ni Kristo kung mauman nga kita nag-antos uban kaniya aron nga kita usab pag himayaon pagtihog no makita ninyo mga igsoon no carnal things carnal mind dayon ba mga igsoon na carnal mind this is enmity against God. Walay lang yun na una, may soon. Kundi ang kalipay sa loob na Bible, may soon. In 1 John chapter 2, verse 15, love not the world, neither the things that are in the world. If anyone love the world, the love of the Father is not in him. What is in the world? The lust of the eyes, the pride of life, and the lust of the flesh, may soon. Kung kana mo'y atong ipatigbabaw, kung kana, mga soon, ang unod, nun, mga soon. Hindi malipay ang atong spirit. Adunay duha ka iro mga igsoon nga nag-aaway. Ang iro nga puti ug ang iro nga idom. Kinsa ka nilang duha ang budaog? Depende kung kinsa ang imong gilawgan. Sa imong kinabuhi mga igsoon, sa imong ha. Adunay duha. Kairo. Depende nimo. No? Kung gusto kang puti ang udaog, then huna-una ang mga espirituhanon ng mga udaog. Pero kung gusto kang kaangito ng udaog, huna-una ang makalimutan ng udaog, mga unod nun yung mga udaog, mga karnal ng mga udaog. No? Sad to say, mga isunod, it's very sad. Daghang mga Kristuhanon karon, may ngayon, luwas sila. No, faithful sila. Pero una-una, mga karnal. Don't be carnal. Be spiritual. Ingat na ba yung mo, no? Set your affection on things above that, on things on earth. Kaya kung spiritual ka, mag-isip, kung espirituhanon ka, mag-isip, ang yung una-una, unsa ang mga buta na makaayon sa Diyos? Unsa ang mga buta na makapahimaya sa Diyos? Unsa ang mga buta na mga langit ko? Pero kung yung una-una, mag-isip, kutob lang ang kalibutan na Diyos, carnal. Pastor, dili naman na luwas ita. Pero ang mga nahuna, karnal lang yakon. Dili mo lang po ang imong espirituhan, ang kinabuhi. Nga naman ang imong panghuna-huna, kutob lang ang kalimutan. Mga butang na makalipay sa unod. Kung saan ang mga butang na makalipay sa unod? Last of the eyes, last of the flesh, and the pride of life. Dugay na kita ng alagad sa Ginoo, dugay na kita ng Kristohano.
Pero ang atong focus, naalaga pa namin kalibutan. Kanus aman maabot sa atong panungduman ng atong focus sa Ginoo. Kanus aman maabot sa atong panungduman ng atong focus para sa kaymayan sa Diyos. In a simple things lang gani, magandang may butang lang gani, dili pa nato ma-accomplish. No? Kasi magayon ta. Ay, maluya mong buta ng simbahan, gagamay ra. O saan na ito paglambo, mamismo kita gani gagamay, huwag gani ta nagkahiusa, huwag gani ta nagkatinaman, huwag gani ta nag-cover, huwag gani ta nag-inbol, o saan na ito nanghan ta? O saan na ito pagdaghan? Yung people, aburing ko na rin ang mga program mo eh. Di man taganaan mo balik. Igamay na mga ayaw eh. Di man pariya sa uban mga dagong simbahan. Don't compare yourselves from another. Be faithful kung asa kagibutan siya nilo. Na naman, gusto ka nga mudaghan ang mudaghan ta? Gusto ka nga mudaghan mo, young people? Then invite more friends para managhan ta. No? Sige, tagampo, Lord, tagahay mi, ulan property, kanang dako, kanang, huwag kayo takapuno. Huwag kayo takapuno sa gamay, sa dako, naroon. Are you with me? Yeah. Huh? Let's cooperate with one another. Let us focus on our spiritual things. Ayaw na una, kung imo ding ihatag, kung imo ding tumanon, kung imo ding hambuhaton, ayaw na una, unsay mabinipisyo ni mo. Unsay ang atong una, unsay mabinipisyo na to, unsay makuha na to. Ayaw na una, unsay imong makuha, huna-huna, unsay imong matabang. Ako ba yung sinuha? Ako na kung nauna, unsay ako makuha, unsay ako mabinibisyo, ang importante na ako. No? Sometimes we spend our time sa mga butang eh. Na para rajin sa kalimutan. Sometimes we spend our talent sa mga butang na iyas sa kalimutan. Sometimes we spend our treasure sa mga butang. Iyas sa kalimutan, ha? Money. And then, tanawa ni sa iyong kagalingan. Mas dagko pata o gasto sa gawas kaysa diri sa akong simbahan. Kapantay mo? Mas dagko pata ginastuhan. Suma ka ng atong laag. Sometimes guilty ko. Nga naman, I will spend a lot outside than here. Ha? Tako ang Panginang lano nato sulod sa Iglesia. Ha? Pero mas dako pa ang ato ang expenditure nato sa gawas kaysa ato ang gasto din sa sulod. Pabantay mo. Yeah. Na naman, ang atong focus sa spirit, magkarnal ng mga bigat. Ha? Magkarnal ng mga bigat. Ulit sa inyo. Ulit. Tanawa ang mga butang na imong ipalit. Gigastuhan nimo para ma-satisfy ang imong flesh. Tanawa. Ha? Tanawa o ilista. I-inventory ang mga butang na imong gipalit to satisfy your flesh kaysa mga butang na imong gipalit to satisfy
your spiritual. Ha? O gabisa diha lang sa imong gilingkuran ka. Kwenta ha. Ha? Ang imong nagasto to satisfy your flesh kaysa imong nagasto to satisfy your spiritual life in regards to your spiritual life. Diba? Ato na yung sultihan na ko sa Tinoon, mga Ibsoon. Walay. Walay escape, anak. Kitang tanan. Naghimok niya, anak. Kanda, ako mga pastor. Wala na yung nag-gastog ako to satisfy my flesh. Ha? Ano lang, di na ako pag-inom ang tubig kay Coke akong inom. Diba? Di pa na-satisfy ang ako ang flesh ang tubig? So, ang nagnalasa. Ang dami matungkok. Kasi ang kada na yung pag-load na to sa atong cellphone, kaya natin ipang tanaw sa internet, sa YouTube. Buti ang naman, di ba kumabuhi, huwag load akong cellphone. No? I spend maybe 200 a week para lang load sa cellphone. Ito ha, pwede na kumabuhi akong cellphone. Imagina na ninyo. Oh. Pero wala. To satisfy my spiritual my spiritual things din. No. It is only to satisfy my flesh. Ano pag-travel, pag-gaon sa gawas o whatever. Para din na sa spiritual things. No! To satisfy my flesh! Kada mga pagpalit niya sa online! No? Kada pagduha niya sa online! Para din niya sa espiritu? Para na sa atong flesh! O walay excuse, anak! We can strengthen our faith through Christ. We can strengthen our focus through Christ. Ikatulo, we can strengthen our family through Christ. Did you observe about your family? O kamalong, si problema ninyo sa inyong pamilya. O kamalong, unsa ka lingkod ng inyong pamilya. Kamu lang na sa'yo. No? But always remember this. As long as I am a pastor of this church, I will go and I will stand that this church will be a church of a family oriented. Nga naman, bisag unsay may tabo mga igsoon, walay laing maunong nato, walay laing muduyog nato, walay laing na musuporta nato at warad yung pamilya. Huh? And that is the one of the first institution that God created, family. The first great institution that God created first, the family. Second, the government. Third is the church. I don't know unsa ang problema nga inyong nasagubang karon sa inyong pamilya. But let me tell you this morning. We can be strengthened our family through Christ. Kaya bisag unsaon nato, maigsoon kung kita lang
dili oy. Ngano man? Weak man ta. Ngano man? Kuyang man ta. When it comes to family problem, mga igsoon, wala siguro'y Kristohanon, wala siguro'y tao nga dili makaluhod o makahilak sa Dios when it comes to family matter. Why? Because we care for our family. We do our best nga mahimo tang intact. We do our best nga mahimo tang usa. We do our best. Nalindungan ta nga mga lagad sa Ginoo as a family. But sometimes, mga igsoon, because of our weakness, because of the problem, because of the pressure, and sometimes the pleasure also. But let me tell you this morning, only Christ will help us. To make us strengthen our family. Huh? We can strengthen our family through Christ by seeking God first. Huh? Malingon nato atong pamilya pinaagi diha ang Kristo sa kan Kristo Jesus kung atong unahon ang Ginoo. Make God our top priority. Ingon ang Bible, but seek you first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added. Huh? Ayaw ibaylo ang Ginoo sa problema ninyo sa pamilya. Bahala na kung nagka-problema ang pamilya. Bisa kung siya problema sa pamilya. Don't stop coming to church. Hindi lang sa meron mo sila kung may problema ang pamilya. Hindi, nasurgan. Hindi lang sa meron mo involved kay ta family matters. Do you think it could help? No? No? It can't help. Seek God first. Gusto ka malikon ang inyong pamilya? Wala, hindi mo. Una ha, pagpangitaan nyo, make God as your top priority. Ikaw, by securing good fellowship with them. No? Good fellowship with our family. No? This is our purpose in life. Children, this is our purpose in life. Parents, this is our purpose in life. God with our family. Ayaw tugote na sunod sa panimalay waiting ganay. It will destroy the good fellowship. Naala ang problema, tinungod na. What? Nanatadiha. But it can't help. Parents. What? Kaya kung observalan, hindi naman ang bahay. Ano nang bantayan ako dito sa mga? Ako akong pamilya eh. Ito ha, bayan ako mukhang mula misa. Ako lang ka-observe lang yung kuhanin yung mga anak ko. Iba nga ako. Ka-observe lang yung kuhanin. Pero never gini sila nakatungog na ako. Ha? Sabi na mo, kung sa'yo akong ibawal? Dito sa mga sako?
cellphone during meal. Pwede ka magtanaw sa mong cellphone, doon yung mga importante, yun. Pero while nagkaon na dyan, nagkapindot-pindot ka sa mong cellphone. No. Di na pwede sa mother. Huh? Pwede lang ka na pangaon na mother, aligre yung gayo. Balag ang amusot ang tangkong. Aligre yung gayo. Nga naman, no cellphone allowed during meal. Because that's the time of fellowship with my family. Huh? Pero mo rin nawala na ito eh. And then dili po sa mua, dili na pwede sa mua dili, na kanya-kanya ang kaon. Una si Kuan, una si Kuan, una si Kuan. No, dili. Usa din mo. No? Dili yung kaon-kaon. Kung di ka mo kaon, obligado ka mo anha sa damisa. Kumagampo, gawas. Pakita ka. Di pwede nga. Waka niya. Naman, mauna ang nawala sa atong mga panimalay. Ha? I hope and I pray nga ato nang mabalik. Dili man siguro every meal time. But nagnindot nga naa sa dinner time. Because dinner time is naalang diha nga time nga mahimong kompleto ang atong pamilya. Ano man? Breakfast iyahay na ta. Labi nagdugay nga matulog. Late ka mo mata. Iyahay na na. Atin lang kape nila. Ako ba? Dinner time. Put down your cell phone. Let's talk what is happening to you about the whole day. Labi na opening of classes na. Parents. This is your opportunity. Huh? To ask your child, to ask your children, what is happening in school? And then children, this is your time to update your parents. Ma, kay palo ka, ma, gwapa kaya mong teacher. Kaplano na kayo magbuhat na o love letter. No more homework, no more lesson. Kaya nga kung giyo na ho na, ang teacher ko nga matahong. Oh my God, kung sa akin yung gina. I love my teacher, yes I do. Maunang nawala, ano wala tayong fellowship? No? Wala na ang constant communication. Wala na ka. Kinsa pa ka nato diri parents kay pano ka updated pa ka unsa dai tapos sa imong anak tibok adlaw. Kinsa pa nato diri? Nakakumusta pa ba ka sa imong mga anak? Ikaw anak, naka-report pa ba ka sa imong parents? Naka-update pa ba ka sa imong parents what is happening into your life? The whole day? No? We can be strengthened! Dili, ako ni Mason, kining tanan, dili, ni nato mahimo kung wala ang Ginoo. Huh? We can strengthen our family through Christ by seeking God first. Make God our top priority by securing good fellowship with them. Huh? Our purpose in life by sustaining them financially. Be a good provider. By sustaining them financially. Huh? Lesson, lesson, lesson. Parents, lesson. Don't let your children ask others to sustain their need. Ayaw tuguti ang imong mga anak mangayo sa lain para lang matagbo ang ilang panginahanglan financially. You are the one who provide.
Pastor, wala may trabaho. May trabaho si mama, may trabaho si papa. No? Bagong ng anak, both parents, may trabaho. Saan ako magkabuhi? Sa buhi galing ng langgam. Oh, aralay ka, dalhon din ka sa akin. Bahalag saging, basta labing. Iyaw mo. Bahalag ka mong kay, basta way-away. Bahalag agbati, basta dunay pagbati. Isa sa isa. No? Kamala mo? Ang buto o pas mo. Ah! Pinaraan na yung taong na kayo. Oh. Arita sa kanta na naging mo, Gugma versus Plata. Ha? Dili man ginahanglan niya mahimot ang materialistic. Dili kinahanglan. Ang gikinahanglan is provide the need. Kung ang imong anak materialistic, dili na sala sa imong anak. Sala na nimo yung sali mo pagpanako. No? Bata pa gani, gikutuluan na din mo pagbunit o buwan. Sinsilyo. Ito yung pagiging sinsilyo? Oh, ano ba may bata mo dawat o sinsilyo ka ron? Ano ba may bata mo dawat o piso ka ron? Dawat kong piso, pero dapat daghan ko. Lima ka piso? Oo. Oh. Iyaw mo? Ayaw po tulo eh. Eh ikaw na maglapad ang imang ulo eh. Kedak mo, anak. Oo? Oh? Kung siya'y makaya sa pamilya, maulang ang ihatag sa bata. Ang need lang. Siya yung kapritso sa bata. Ato bang... Kung sa'yo makita sa bata, gusto ko ani, gusto ko niya, sige-sige daw, nakuha, kuha. Napaguli na kung sa akin. O tanawa na yung mga, tanawa na yung ulo. O, kasi yung amahan rin. O, tanawa na yung ulo, di ba? Yung hino na, huwag kang mabuk. O. May pasusi ba? Pag-i amahan, pero ako. Di pag-i amahan. Oh. Eh, ikaw mama, tanawa yung ring course, no? Tanawa. Uy, batang ina, pero tanawa, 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 yun na ako. Eh. Oh? Saan lagi na ninyo? Ano dyan? Oh. No? Para lang maliko na itong pamilya may son. May Christ as a foundation. No? In a family may son, it is normal na misunderstanding. Normal na. Kasi dito mo kasi na. But learn to forgive. Gusto mo, balik-balik naman lang mo. Pag tayo, bayang hindi ba yung mga tao o sa mga yung mga tao na sa gusto nyo ba yan yung nakatubong Kristo nga nyo? Agrabi nga po.
Kasi may gamit din sa sigim-sigim niya, di ba ang kapasaylo? Ay, pero sa ako, di ba yan? May lamot na pag sige na itong salima. No. Sa mga imong tao, sa kadako, ang akong sala. Kadi pa ko mapasaylo. O tatay mo kong galingon sa kadako. At dilik man, at ayaks, isa. No? Dili ang kadako sa imong sala, maybe, na wala ka ng pasaylo. Maybe ang effort ngayon yung ginoon mo. Maybe ang effort. Prove to your family. Prove to your partner. Prove to your children that you are worth of forgiveness. Ha? Pero nga mo, kapila ka tamo pa sa inyo? 77 times 7. Pila? 77 times 7. Pila? Pila? Ha? Pila? 549? Ato nang sundon, biblical. 77 times 7. Oh, isunat! Karoon sa sa'yo tumuan ba tiga? Dua. Ano? Pag-apot lang ito? 549? Oh, 548 na! Christian, Kristohanon, musugot kang sarili. At ang katuman, i-apply ang buong dyan. Sakit man, pero kinahanglan ang pagkuman sa iyon sa Pilipinas. We are in a Bible Baptist Church and we believe in what?